Aksyon Balita. Mabinay LGU nagpasalamat sa nagmalapusong aktibidad suporta sa hog growers o PWD gipasiugda. Malampuson nga ipigayon sa lokal nga gobyerno sa lungsod sa Mabinay ang tulo ka importanteng aktibidad nga nagpasiugda sa pag-iusa o pagtabang sa mga Mabinayanon. Ilakip sa mga aktibidad ang sa barangay Samak, PWD appreciation sa poblasyon o open forum usab sa mga mag-uuma o mga hog growers sa barangay Iluyang. Gipasalamatan usab ni Mabinay Councilor Kuya A.G. Uy ang nagmalampuson nga aktibidad nga naghatag og gayon aron mapaminaw ang mga kabalaka ug panginahanglan sa Mabinayanon. Activities, we've had 3 activities karon sa Mabinay. Ang first one kay nagsibak dito sa SMAC. Then of course we also had our PWD na appreciation day no sa poblasyon, and we concluded it sa amo ang pina-open forum here with our farmers diri sa barangay Ayang, no? So I would say na amo activities today very successful. We got to bond sa ato ang mga Mabinayanon, nakakater ka silang needs. Ipasiugda usab sa open forum ang kabalaka sa mga hog growers, ilabi na ang epekto sa African Swine Fever o ASF, ang kasamok sa presyo sa produkto sa mga baboy. Especially sa ato ang mga hog growers no dire sa Mabinay nga hingita jud sila tabang, especially sa ilahang mga prices sa ilahang mga products. So I would say it's very fruitful, many answers sa mga questions, and daghan nga bonds na himo, especially na paano si Governor Chaco Sagabarya mismo ang nitubag sa ilahang mga questions, ug si Governor mismo ang nihatag og reassurance sa ato ang mga hog growers na everything will be all right despite sa ato ang presence of the African swine fever, no? So yeah. Samtang gipasiugda sab ni Kunsyal A.G. Uy ang padayong suporta sa LGU sa Mabinay sa mga person with disability kun PWD. Of course, ato ang mga PWDs, no, ang Mabinay continues to support and to give as much help as possible sa to ang mga members of the PWD community, no. I do believe na the saying, no, na kaning PWD are meaning na is people, persons with disabilities, diba? But I do believe na ang kanay sila, they're not disabilities, they're just differently abled, no? So with that saying, no, I'm just gonna take the time and the opportunity to spread the message of love and unity sa ato ang mga differently abled na mga kauban diri sa Mabinay, na we see you and we support you, and there is nothing to be ashamed about sa inyuhang differences, no? Because ako personally, I still see them as human. I still see them as my fellow countrymen, my fellow Mabinayanon. Matod pa ni Councilor Uy, nagpadayon ang LGU sa paghatag og mga programa og tabang alang sa mga PWD community, lakip na sa paghatag og mga wheelchair sa mga benepisyaryo gikan sa nagalaing barangay sa lungsod sa Mabinay. Gipasiugda usab ni Kunsyal Uy nga ang mga PWD hatagan og parehas og oportunidad ilabi na sa trabaho base sa ilahang abilidad og potensyal. There is LGU nato sa Mabinay. We continue to support our PWD community through projects, no, especially sa mga assistance sa whatever it is they are facing, no. Kay to my knowledge, ganiha nag-release pod og mga bag-ong wheelchairs for our differently abled companions sa mga various na mga barangays. So as I mentioned, Mabinay continues to support the PWD community, and personally it is also very heartwarming to see na kaning community nato diri sa Mabinay is thriving. Ang kaning community nato does not feel like they are discriminated against, because diri nato sa Mabinay we also employ, no, aning mga PWD nato, because we see beyond the disabilities. We see sa ilahang makaya despite sa ilahang nakamsanan. Yeah. So
we see the potential. We see as long as they work hard, as long as they are able to do what they are required to do, PWD or not, employee ka sa Mabinay, appeal ka sa family sa LGU. So, kung kinsa man na diha, if you're still doubting yourself because you're a PWD, there's, especially taga Mabinay ka, there is no need to look down sa mong kagalingon. There is Mabinay, we offer equal opportunities for everyone as long as, no, as long as you are willing to work for that chance. Yes. Padayon karon ang panawagan sa LGU Mabinay nga ang tanang sektor apil na usab ang PWD o mga hog growers nga magtinabangay alang sa mas lig-on nga komunidad. Alang sa Aksyon Balita, kinagyapon si Action Man Ronly Maayong adlaw kanatong tanan. Aksyon Balita! Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.